Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad ni serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. October 7 neron 2021, magtinabangan yung kanunay para makabuot nato ang kalambuan sa itong lungsod. Ako nagahangyo sa tanang taga-Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato kayo lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel, welcome to Igo TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Muna itong batong guys. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio. Unsa may rason nga ato mo lang ipadayon ang atong pagsuporta para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Manitong mga itong guys, kaya natay problema guys na atong kuanon. Guys,